Pwede raw music, ano raw music. Bakla na ng music ba? Sampai Miss Bay? Pag niagi. Buang. Nakaliburan ko po, Bad. Timbang na pang-negosyo. Kami lang upat, arang-arang kalo sa Ginoo nang Ginoo. Wala ko pa dyan ang kwarta. Wala pa talo ko day. Wala pa talo ko day. Napo kami dati. Kulo ko na. Murado man. Ano na yan may dakanay? Duk magkatay ra sudo. Oh, na apa? Wa pa ya buwa. Ini ka mana Buhay mo kay. Dito, to dani mo kinira day. Padatay. Na apa? Wah. Ay, mo budag ko. Na, oh, wala gyapon. Karli na to tiga, lima oy. Bukat ang labala kasi kanya no. Sulit mo to. Ano ka mo okay na yan?
Kaya mga tulad sa kinyaw. Uy, uy. Kami lang upat, arang-arang kalau sa Ginoo. Napakan po yung kanunay day. Oo, daw. Uy, sa aray bagay. Okay, laman sa aray. Ikaw na may grasya. Kana may grasya. Biyayan, biyayan. Biyayan, biyayan. Biyayan. Ay, anda din mo. Ito na yung